Ipalalo ng kumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka, tugtugan ng gitara. Ipalalo ng kumpeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Dugang intentions, halad sa kalag ni Efren, ang naghalad Gutierrez Amancio family. Alang sa kalag ni Jake, Roberto, Emiliano, Celerina, Serhia, Moises, sa mga kalag nga walay naghandom kanila, ang naghalad Gutierrez Amancio family. Alang sa kalag ni Teofilo, Lourdes Leonardo, Felix, ug sa tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Nida Isok Ambrad ug ang tibuok pamilya. Alang sa kalag ni Bertolfo Jobert, Damiano Senior, Damiano Junior, Perpetua, Sofia ug Patrio, ang naghalad Ilhig family. Pasalamat sa grasyang nadawat ug alang sa kalag nila ni Cristituto, Claudio, Filomena, Cristina, Leona ug Floro ug Celerina, ang ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sa walay naghandom kanila. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maana kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kasalanan sa walay paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alahaut, misalig lamang sa kaayo mo. Wagtangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kanulit sa iyang mga tao, hindi sa iyo. Inoong Diyos na itong hari, Diyos Amahan magagagahon sa tanan. Simba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaye kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami.
sugod sa tu sa amahan, lawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dun, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nga nasa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Tinutlo, gikan sa basahon, sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarungan, dili igo alang niining mga buhata, o ang among mga filosofiya, malagmit mapaghansiraag kanamo, kay ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta, ug dili mulungtad, usa sa mabugat nga palasanon sa hunahuna. Ang tanan nga among nahimo, mao ang panaghap, mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan, maningkamot kami sa pagtuon, mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsa mga makalaom sa pagsabot, sa mga butang langit nun, walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kung imo una siyang gihatagan sa kaalam, ug imong gipasidan-an, gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Nining pagiha, ang mga tao sa yuta, nahimutang sa matarong nga dalan, ug nakakaton, unsa ang makapahimuot kanimo, ug nga maampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abong. Nag-ingon ka balik, o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig, diha sa imong atubangan, ingon og kahapon lamang. Karon ngadto milabay na, og ingon og usa ka pagbantay sa gabi.
Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulong. Sa sunod nga buntag sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kadlawon mo gitib pag-usap, apan sa pagkagabi malaya o malara. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalang pana. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakapot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Sa pagkabuntag po na kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amumas sa Ginoo nga atong Dios maatuunta, magmalampuson sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Ang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalang pana. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Pilemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus. Gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo, nga anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo, samtang gibilanggo ako. Karon, papaulion ko siya kanimo ug dawata siya sa mga ra ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya dire, aron makatabang siya kanako, puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ako ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuot ug bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot, aron mahibalik siya kanimo ug dili na gayon mahibulag hantud sa hantud. Dili na siya karon ulipon lamang, kundili minahal nga igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon, ingon nga ulipon ug igsuon mo sa Ginoo. Kung ilako mo ako nga imong katabang, dawata siya sama ra nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mo pa mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga kini nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita nga gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Ug moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili diay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may napulo kalibo ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kawhaan kalibo ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kuningaw, O Kristo. Maayong hapon sa tanan. Ang kalibutan karon nining atong panahon, labi na sa paglambo, kadunay nagatubo kini ang ato ang mga teknolohiya. Di lang ta molayo, arita sa cellphone. Kung sukdo nato, matag-usa ka nato, kung ato giha nga rikisaon, sigurado ko nga halos tanan dinhi adunay cellphone. Tinuod? Mao na nga nindot man nga kining maong teknolohiya, makatabang kanato sa pag-communicate sa madali ang panahon, sa ato ang pagtanaw nga adunay orasan na, ug ang uban ganahan nga mo capture og memories, picture dayon, video dayon. Hello guys, nindot nga pamaagi aron kita mas malipayon pang makapuyo nining kalibutan. Apan hinahinay nga ato nga natabunan kining maong pamatasan nga kita mulantaw sa ato ang kaigsuunan. Kining cellphone usahay nagtudlo kanato nga kanunay kitang maglantaw sa ato ang kaugalingon lamang. Tinuod? Kay kanunay usahay gani ang pamilya disconnected na sa usak-usa. Kay mangaon, dili na mag-atubang og istorya, kay doon na cellphone ibutang sa atubangan. Bisan nung nagtapok-tapok, mga barkada karon, kaniadto kaming mga batanon, magtapok-tapok, magkuha og gitara, kuhag mga latas pintal, tanan, dakol-dakol, guba nga kutsara, hala, dakol-dakol, istorya, lingaw kayo. Pero karon, magkagi kong magtapok ang mga kabatanunan, nagkuyog sila, apan wala. Nagkuyog apan wala ang ilahang kaugalingon ngadto sa usak-usa. Kaya ngano nagtapad apan nagtagsa og cellphone, iyahin na lang og tulpok. Mao na nga usahay nakita nato nga kanunay kitang gipahimulag sa usak-usa
kay ato nang gitan-aw ang ato ang kaugalingon lamang. Mao na nga kita gipahinumduman niining mga pagbasa karon. Labi na sa ebanghelyo. Na kung dili ta maka-deny sa atong kaugalingon, dili ta mahimong disipulo, mahimong tinun-an sa Ginoo. Kung dili ta ka maong muno sa ato ang kaugalingon, kanunay na karon gituduan kita nga kanunay tumanon ang ato ang kaugalingon nga gusto. Karon, kung gusto ka nga daghan ka og fans, maghimo kag mga videos nga aron makaangay sa ilang mga mata, mga pictures nga aron makaangay sa ilang mga mata. Maningkamot ka magdalag mga fake news aron daghan ang mutan-aw mo, view mo, share. Gusto nimo ma-please ang mga isig katawo, kay gusto ka nga ikaw mao sentro sa attraction. Pleaser. Apan ang Ginoo dili ingon ana ang iyong gitudlo. Ingon siya kung gusto kang mahimong fans, ikaw mismo mo'y musalikway sa imong kaugalingon. Kung dili ngay ka kamaong nga mudumot sa imong pamilya, unahon imong pamilya kaysa Ginoo, dili ka mahimong iyang tinun-an. Kung andam ka nga mubarog, anak ka magakaplag og tinuod nga kalipay. Ang mga katikista, maayo ka ini ilang gigamit ning joy. Jesus first, others next, yourself is the last, no? J-O-Y. Jesus first, ikaduha others, imong isig katawo, ang katapusan imo ng kaugalingon. Mao na nga kita sa tuang pagpuyo ning kalibutan, ato kunong tan-awon, kinsa ang ato ang priority matag adlaw. When priorities are clear, decisions are easily made. Kung klaro ang atong prioridad, ang ato ang mga buhat, makapalipay sa mga mata sa Ginoo. Din klaro ang ato ang mga desisyon nga kita kanunay magpuyo sa iyang kasuguan. Kaya usahay kita malansang man niyan ang atong pagtan-aw sa ato ang kaugalingon lamang. Hinahinay ta nga giumol sa Ginoo nga mutan-aw sa atong isig katawo. Kaya atong pagtan-aw sa atong isig katawo, ato nga gitanaw unsa iyang panginhanglan kaysa ato ang pagpabati ngadto sa atong isig katawo nga ato ang mahatag ang bisag ginagmay niya nga panginhanglan atong madala ngadto kaniya ang presensya sa Ginoo. Mao na nga atong barugan ang Ginoo. Put God first and everything else will follow. Ako bag-uming nawad-an og ginikanan ang akong inahan namatay. Unya na ako'y mga tigulang na nga mga tiya. Daghan kayong bawal. Daghan kayong mga dili pwede. Maniliks, dili pwede. Dili pwede maligo. Unsa man? Dili pwede manabon. Dili pwede maglimpyo. Daghang dili pwede. Daghang bawal. Unya ako kayo akong gipahutan ako mga ubang igsuon. Ingon mo sila bitaw. Wa may mawala na to dong. Basig dili tunod pwede. Mo nang ako bisag kinamanghuran ko nila, akong gibarugan ang akong pagkapare. Ako silang gileksyon, kay usahay malansang taniana, magpakahilom na lamang ta, kay aron sila, dili masuko na to. Usahay dili ta mo barog sa kamatuuran, kay mahadlok ta nga kita makapasakit sa ilang mga dughan. Bisag makapasakit na kanila, kung kanang imong gisulti, puno sa gugma, ayan ang gugma. Love hurts. Magkapasakit ka. Apan kun kana ang imuhang gipakita kanila tungod og alang sa gugma sa Ginoo. Imo nang barugan ug mapahimutang ragyo ng tanan. Saligi. Kay daghan kanato karon gis murag nahimo na tang pleaser. Kana bitaw gusto ta nga daygon, gusto ta nga hilom na lamang ta dili ta mo istorya kay aron dili na lang mangitag gubot. Hilom na lamang. Unya, na-sacrifice. Nga dili na ta musulti sa maong kamatuuran kay aron walay gubot, aron hapsay. Kana bitaw gitawag nila og playing safe. Playing safe. No? Gusto ta pirmi nga haruhay ang ato ang dalan. Dili ta gusto nga adunay mga pagsulay nga ato ang masinati diha sa ato ang pagpanaw matag adlaw. Apan ang Ginoo maingon nga kung gusto ka nga mahimong iyang tinun-an,
Ayog tanawa imong kaugalingon. Isalik ko ng tanang imuhang mga security sa imong kaugalingon, imong gigunita na, ang imong garbo nga dili ka gusto nga ikaw daog-daogon, mahiubos ka dayon kung ikaw dili tagdon. Daghaman na to. Daling mahiubos. Nganong dali man mahiubos? Kay taas man ang panglantaw sa kaugalingon. No? Gusto man nga alimahon tagdon siya. Wala pa gani, wala lang matagad kay wala matagad kay busy. Mahiubos dayon. No? Daghan taggipang-gunitan ang ato mga kasina. Nga ang atong silingan nagpanindot og balay, nagpakural, kita pod magpanindot og balay, magpakural. Atong silingan ni palit og motor, palit pod tag motor. Atong silingan nagpa-straight og buhok, pa-straight pod tag buhok. Ang atong pagkamasinahon, daghan tagigunitan nato na. Gigunitan nato na. Ang ato ang pagkamadinom-tanon. Mo nang gusto sa Ginoo i-detach, buhi ina ang pagkamadinom-tanon, pagkamasinahon, buhi ina. Ug ihalat imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ug ang tanan iyang ipahimutang. Unaha ang Ginoo. Ug siya mao'y bahala nga mo pahimutang sa tanan. Amen. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo nga anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. May kunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, may sa kasalangit na galingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas at sa kinabuhing daya. Amen. Ang Dios kanunay nahinangop kanato ug nagpatalinghog siya sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita alang sa mga panginhanglan sa atong simbahan ug sa atong kalibutan diha sa pag-ingon. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo tanan. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinang pong mudawat sa tanang katawhan, ug mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, sa kanunay, himuon nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy, diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus, diha sa uban, sa ingon, bag-uho nato ang atong panglantaw sa kalibutan, sama sa panglantaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton, na nagantos, nabugatan sa palasunon, ug nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makadawat sa ilang ganti, ang kinabuhing dayon didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod.
kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Diyos sa kalinaw o gugma, himo ang kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kahasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagahani sa ngalan sa Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo.
sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ng ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo, himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ni Celerina. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait pa na kaning tanan. Kinig panagsagol sa lawas o sa Kristo. Pagdalaw na sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay makalawat kanimo. Panipamulog lamang maayo. Si Kristo mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, manglingkod sa makadiyot. Pasalamat sa mga parokyano nga padayon nga mitabang, miambit ug miambag alang sa kalambuan sa atoang parokya. Donations na dawat, salamat gikan sa pamilya ni Mars ug Junjun Ali nga may donate og 1,000. Gikan sa Tangpos Ibanez family 1,000. Gikan sa Mtix Bicher 1,000. Total donations 3,000 pesos. Maniya, mga mas sponsors para sa canonical installation. Gikan ni Mario Silvano, 5,000. Gikan ni Justa Pingol family, 3,000. Eden John Intera, 3,000. Edgar and Dr. Pablita Gamboa, 3,000. Councilor Mia Respecia, 3,000. Marlon ug Ma'am Joy Dikdikin, 3,000. O niya, wala nagpaila. Exoon, anonymous. 3,000. John and Romy Arias. 3,000. Joel and Gina Caritan. 3,000. Asido Entera Family. 3,000. Jerry and Kapitan Josephine Pomosino. 3,000. Adolfo and Erlyn Carlim Diliman. 3,000. Rita Velarde and Family. 3,000. Engineer Judy Carson. 3,000. Eufrosina Lianos. 2,000. Adorador, 2,000. Sir Domingo and Mary Ann Amancio, 1,000 o 500 pesos. Sir Crispin and Ma'am Marcelina Carison,
1,000 ug 500 pesos. Tanan nga mas sponsors total 51,000. Unya punan pagyud sa Cemetery Rentals, Buenaventura Indig 2,200, Sergio del Pozo Mausoleum 1,800, Regina Bisin 1,800, Geraldine Indig 1,000, Loreto Silvano 600, Marian Tukmo 400, Gilbert Ramos 200, Abunjo Alburo 200. Total rentals 8,200. Cash summary. Ang mas sponsors nga 51,000 punan sa ato ang cash sa niaging semana nga 15,244, punan sa rental sa sementeryo 8,200 ug ang donations nga 3,000. Ang kwarta niabot og 77,444. Nangyari ta sa mga nagasto, expenses, mas stipend para ni Monsignor ug mga pari 28,000. Bayad sa ato ang kuryente sa bulan sa Agosto 10,775. Additional ground pork and spices 7,855. Ang gipalit sa altar flowers 5,700. Bananas, fresh lumpia, isda, paper plates o glasses 5,100. Sweldo sa mga nagtrabaho sa sementeryo 5,000. Gipalit og soft drinks o mineral water 3,820. Pulo ka native chicken 3,240. Fire extinguisher for new building 2,400. Cash for anniversary 1,000. Projector bag 588. And gasoline for mixer 200. Tanan nga nagasto 73,678. So ang atong cash nga 74,444 minusan sa mga nagasto nga 73,678. Ang kwarta nga nahibilin 3,000 pesos og 776. 3,000 og 766 pesos. Salamat sa inyong pagpaambit. O niya, ang mga donations in kind during sa installation sa itong padikura. Ang ministers mihatag og sa kalitsyon 15,000 pesos. CWL o sa kalitsyon 14,000. Ano yung presyo din no? Lahit din yung presyo. Lectors and cantors o sa kalitsyon 12,000. Magpasalamat sa tanang nagdala og snacks, mga pagkaon, ilabi na sa inyong gihalad nga mga utanon nga malipayon ka nga itong mga kaparian nga nagbalon o mga bisita nga nakadala pod sa inyong gipaambit nga utanon. Salamat o salamat po sa ito ang pilgrims on the first ni halad karon nga Santos Kamisa o labi na sa ato ang mga CWL. Salamat sa choir, salamat sa mga tao nga may trabaho sa kusina, tanan nga nitabang aron magmalampuso ng atong installation sa atong bago nga padrikura. Salamat kamo nga wala mahisguti, Ginoo ray mo balos kaninyo atong hatagan sa masipang pakpak. Pasalamat. Mangluhod. Pagampo alang sa kaminion og banay, labing magkagagahom og maluluyong Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tawo aron maambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminion aron malig-on ang katilingban. Lalaki o babayi, sulimning saad sila nagbinayluay. Si Maria, inahan ni Jesus, ug si Jose, iyang ama-ama. Panagtiayon nga lulun nga larawan sa Dios ng gugma. San Luis ug Santa Celi Martin, patron nga sumbanan ug sumbunganan. Kaluyin taon ang katawang Pilipinohon nga bidangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod, wala gisunod, ug sagradong saan, wala gitagad. Banay og nasod maangin, bata og balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron ang balaod sa Dios masunod. Ginoo ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigugmaay sa mga managtiayon. Himuang ang ilang panaghiusa malipayon, ulagway sa malongtarong kalipay ni Kristo sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo ang Ginoo.
O Jesus, Maria ug Jose, San Luis ug Santa Celia Martin, yan po ninyo kami. Manindog. Dugang pasalamat ni iPod sa wala malista si Ate Jolinda Karikitan nga may paambit pod og mga sudan o uban pa. Ang Ginoo maana kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang gugma og kalinaw ni Kristo.